Ito 1 ni sis. 뭐라 먹어요? 자기 물어보면 간단해. The salad. Maestra. Today siya na ba yung ano? Udah ada. Pira lagi maya. Bukan buatan. Today? Ay. Ya wow. Dunia kami ya potato apa ya? Sweet potato. Okay lah. Ya. Ang kami nga kasi lagi ng ganja. Sweet potato. Kasi naman. total brown 들어가. Kita menu, jangan. Domingo. Teman-teman lo ya lo. Ayan, ara. Hindi na ako ng check. Masuk bagus kan? Rồi đây bro. Thôi làm mà. Mà cái con Ini